diri sa kitay hiob. Punta ang pangayo na ko sa inyo, pasaylo ako ninyo kung na ako'y nahimo. Sakit man o dili, dawaton ako. Ang himo na ko sa inyo para magmatatatanan, magtinabangay ta para sa akong trabaho. Wala tayo lainag buot, kagawad. Kung naman may nahimo sa imong mga tao, pasaylo kami. Kauban ako si Salario para mga pasaylo sa inyo. Jo? Okay. Sa tanan, no? Ato kining ginahimo para sa ato ang katuyuan ng atong pagpanarbaho, dili lang para sa ato ang sarili, kundi nalangkob diri ang ato ang pamilya, ato ang mga kabataan. Kay ang tinguha nato sa ato ang gihimo sa atong panarbaho, dili lang ang pangwarta nga makadalatag bugas sa atong pamilya, kung dili usab nga atong madipinsahan ang atong barangay, labi na sa atong mga kabataan sa atong barangay, nga kita ang maghatag og giya bilang opisyalis sa atong barangay, nga maadto sila sa maayong binuhatan. So ako bilang inyong kagawad nga nagdala sa atong peace and order sa atong barangay, o kinsa man sa ato ang adunay mga posisyon sa inyong panimalay o unsa sa inyong komunidad, atong hubuon, isipan ninyo nga parihat ang tanan karon, wala tay posisyon nga gitan-aw para ang naa sa atong dughan nga kasakit kalipay mugawas diri sa atong atubangan, ug aduna may kasuko sa matag usa, ipadala nato aning aso nga nagpasaka. So mobalik ta sa ato ang barangay nga wala nay kapin kabubuton nga igo nga kahiubos, kay diri nga daan atong ibilin ang ato ang mga kahiubos sa matag usa. Kay kining tanan nga sa tulo ka adlaw dili nato ni himuon, pag-abot na ito balik, mao kini makahatag og bugat sa atong pagpanarbaho. Kay matag usa nato na adunay kahiubos nga dili mapagawas. So pinaagi niini atong himuon, istorya nato sa ato ang matag usa ug unsa man o kinsa man ang naigo o nasuko, gigasuka imong gikahiubsan, ipagawas ayaw isipa nga adunay kataas nga posisyon o naay gidala nga posisyon sa komunidad, ayaw na nag-isipa nga parihat ang tanan karong gabi.